Otro. What's up, mananap? Pangmata na mo! So mga damers haron kay nami ilap kay Sir Alaba. What's up, mananap? Jammers. So nakakauban ako sa Renyos, ang pinaka maayo na mo. Isla mo to. Karon nga na may challenge anang kita mo tong bayabas. Ano ba tong bayabas? Hindi naman siya. Kato. Bayabas siya. Kanya kaon tanawon rin niya siya panggutom man me. Panggutom nga naglahay me. So tahay panggutom kita hay me. So amo So, nakoy kuan. So, mukha na kontra na mo. Pero nakoy fact anang bayabas. Kabulo mga jammers ang bayabas is rich in vitamins A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Ba, rich ka na siya og kuan. Ana siya iron, ana siya. Sikat ina buang ka. Lagi salatan ako. So rich siya og vitamins A, B, C, D. Onya, nana siya basta nana siya nutrients pa ka jammers. Onya kung makatambal na siya og tambal niya. Kuan. Delay ka nang mura siya biogesic na yon sa Renyos. That's a fact. Fact na siya mga jammers. Onya, ang bayabas kay kanang basta healthy ka na siya kung lamoy ka nang mo diabetes, tambal ka na sa diabetes. Natambal na sa stage 6 na cancer, mga jammers. Wala stage 6? Wala, di Andro na. Asa man na, taman day? 4 na. Tambal na sa stage 4 na cancer, mga jammers. Sorry ha kay, siya mga first honor niya ako. Absent. Sakto na kami news. Kumaya kay ni mo, absent ko ato katong na-discuss yung bagyo ato. So, what lang mo dyan kay, mag-time-lapse na may para makaon may bayabas. Ay, mga may bayabas. So, play the time-lapse. Hello mga jammers, kanang kapoy kayo kuha sakit kaya akong dali basin makuha na niya mo sa bihang na niya ma-surgery. Mahal na ba yung bayad sa kuhan? Mahal ang bayad sa pag-surgery niya. Wala pa ko sweldo sa vlog. Wala pa sweldo sa vlog. Yan nakuha may og kalamansi mga jammers. Na may tapa dito bayabas kalamansi ne. Dili bayabas na ang gamay. Di na bayabas? Ay bayabas ne? Kalamansi bud ne. Dili na kalamansi. Mura bayabas din ni day. Kumakaon na rin yun. Pwede. Ito, rich in vitamins A and Z man ano? Ito Z. Pasok rin. Nuwil? Ang buong. Health naman eh. Ito yun. Vitamins A kasi. Plus 1, 2, 3. Ganun ko. Medyo kahit, medyo ano. Ano tayo guys? Out of bounds. Ayun ka ba? Paano ko? Madami! Bakit ako? Kawan ako? Hindi ka na nasawag dyan. Ha? Hindi ka nasawag. Ayun po si Albert Einstein. Eat germs sometimes. Sometimes na. Marang close eh kay mong Albert Einstein. Lara. Oo. Crunchy. Friends mo sa Facebook. Friends sa Facebook. Friends mo sa Facebook si Albert Einstein. Speaking of Facebook. Oo. Wala yun. Zap! Ito mo kayo! Gutom nga. Zap! Oo. Butana na to ang board of jammers nga sa'yo. Ano yan? Sige. Ay, ulat sa guys. Ano? Sa ulaan. Friends mo sa Facebook nyo. Ha? Bagay mo like sa mong page. At tao vlog sa Facebook. Sige. Gulang mo. Ang gamar! Ay. Kaya, ilang mo ang ilang board of gamit sa side. So, Pintalan. so what ang mulakal? Pagpinta naman sa board. So, Time-lapse. Gringe. Hindi. So, ako sa tao, kasi may bigay. Bye-bye! So, hello mga jammers! Kaya namusog kayo ko sa bayabas daw gikawon, lami kayo, rich in vitamins A to Z. So,
Plus 1, 2, 3, 4, 5 daw yung syringe. So, kita mo diri na wala pa pintal. Wala pa pintal dire. Wala pa pintal dire mga jammer. So, wala pa pintal dire. Wala pa pintal. So, mamintal miss dire. Nya, pagkuan mga jammers, na picture out na namo ni siya na picture out na namo ang kung unsay may tabo sa kanang sa pintal namo. So, ano dahil siya ang itsura kung mahuman na siya pintal? So, mga jammers, so, nakita ta ninyo, no, kung unsa ka siya among pintal. So, mamintal sa ami kay, kuan, wala pa may napintal. Na picture out lang to namo kay ana mi ka genius, architecture, engineering, plus lawying. Ay, bad news, guys, asay bad news, guys. Guys, asay bad news, asay bad news. Nakay bad news, asay bad news, guys. Bitaw mga jammers, na may balay sa Kaisler na bad news kayo. Mana tubig na sa mga jammers. Nanay swimming pool diri sa balay ni Kaisler. Yun na kayo ng swimming pool diri ba kanang homemade na swimming pool. Tanawan ninyo maayo mga jammers. Kulinti na yun. Mata, iyon. Mga jammers, no? Anong pwede na yung magligo-ligo diri sa di maligo ko diri dili. Kaligod ya. Magligid-ligid ko. Sige. Ha? May problema sa inyo, ha? Ito guys, hindi mo yung kailang Kaisler chip. Kalami kaya ni ay ano? Mainom na ina jambe. Okay, tabi. May tabi. Bakit dili ikaw pa? Tanawa ko na sinara dire. Ang ilang may dimi din. Lugay pa mo lang mo. Sige na ba? Kung kaway ra na ako, mabilisan ko. Di ko pa Matandog ra ganis live yo. Di ko pa ni ano ka ba? Di ko pa ni lugan po. Yun ako pusit na dagan ko. Nagyuon na gud guys. Talang budaan ni. Buaw mo boto. Sige na para swimming pool na diri ba? Sige na. Baka ang game ako o bawlan. Malingaw ko kung naman ang mga ko. Talagang shit. Hindi mo lang masunado. Sige nga boto rin guys. Sige na ba? Yung parang gani. Swimming pool na nato ni. Iya po, magina ko ng balde karon lagi oh. Iya mo na ako ng balde guys. Guys. Iya mo na ako ng balde. Sige na gamay lang. Bago nila, di nga. Iya mo na ako balde. Ayun be. Zach, ay yung balay kay Zach. Kuya. Langa kay mong kuya. Nagsaad og tubig kunya. Kuan, kalimutan ko. Mauna. Para di ma-dehydrate ang balay. Ay, sa parang di daw ma-dehydrate ang balay. Tiwasan niyo Mark. Oy, Paglinya ba? mga jammers, ito, namay din no. Gunting. Ay pag binuang ba pisik biya. Sa amin. Pag dinaw. Katal lang guys. Asa ka na guys? Choy na kanyang balay. Swimming pool na siya. Choy na ng guitar lagi karon kinana sa kuan. Box. Abinog tingog na siya. Choy na kang guitar karon bay. Naname kuan anang Facebook page sa Twitter. Ay, dai bulog. Wala ka sa mga gingon news. Kuan kanang naname Facebook page, naname Twitter page. Ano pabuot sa ko akong Twitter page akong magkuan na. Basta mga jammers, nang in a few moments kay magtabang sa Mila Kaisler anya. Yung tabang lagi yung tabang ko kay Mila Kaisler kay parang kuan what our friends are for man mga jammers kung di mo tabangan yung mga classmate, di ba? So stay tuned and balik rame. Ay, kaanday. Chip, mag-montage ko ha. Cue the cinema. Hi, dong. Ganahan ko ni mo ka ikaw kasing dili magpabarlong. Perte kabuutan ni mo na ko gihimong gamahanan. Pagtarong sa imong gibati ka ikaw ang kalibutan. Nahangol ko ni mo kapuya pastilan.
Mga jammers, nanabot yung boto na binuang kang guys diri. Naman siya sa taas ng balay. Wala siya diri. Guys! Kaya may tubig. Tubig no. Yabo na ako ni sa ila ang mga barkada. Bukat kayo bay. Chip, naman isa ko chip ba? Chip, ha? Sabi yung mga jammers. Ano na to? Tubig? Gamay na dito. So, gira, dirata mo. Gamay na dito ang tubig dahil dahat mga balde, lakaisler, alaba. So, naulin ako sa taas. Oh, hello mga jammers! Kanang, muna to ang vlog sa karon na day. Unya, kanang speaking of, daghay ba agi-agi diri. Ay, daghay ba agi-agi. Sakyan nan diri. Yung vlog ta. Yung vlog ta niya. Vlog daw niya, nag-agi mo sakyan nan. Batasan. So, balik na sa mga jammers. Nakabuhat na may og kanang Twitter. O nya naay duha ka account ito bay. Ang tao vlogs nya murag nagi gusto mo daot sa amoa. Na nya duha to ka account ang amoa katong original. Basta kung ni follow ko mo tong original. Nya kung piki, basta nato isa ka piki. Nya di mo follow. So mo to ang mga vlog mga jammers. Tigabi sinawa sa imong Klaro naman ang sinaw sa imong ulo, Dave. Tarong ra, tarong. Oh, tarong. So, mga jammers, bye-bye na to. Nya, see you soon. Bye-bye.